and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Bisag ka na sa mahal, dili nagi ko mogamit anang kastilyo. Apelyido na sa demonyo. Hazel, bisag magkinaon sa baya, imo siyang amahan. Wa na ko'y amahan, nay. Hazel. Man. Pero, dako paghihapon ang kahidugon nga nung nahimo kong parte sa iyang kinabuhi. Ay, nana na din ako palabot. Ay, mag-ending lagi tag drama. Sorry, nay. Di magod ako kapungan ang akong kalagot. Nga nung nahimo pa kong parte sa tao nga mo'y naghimong miserable sa akong mahal. Man, ayaw na good pag sige ko na una, anak. Dali na. At tununtas kumbinto. Magpatambag ta ni Padre Damian. Kana may pa. Pagkigsulti si Padre Damian. Sigurado yung magkayuring tugtambag ninyo. Dong Milan! Unsa bay nahitabo nimo ha, Butoy? Toy, Hain man si Dong Milan nang. ay maupag yung pagpanlakaw nila ni Hazel. Murag mo adto to sa kumbinto kay doon ay toyo ni Padre Damian. Anugon nga wala ko maabti sila eh. Ha? Nga naman di ay toy. Sabi imong toyo ni Milan, ha? Ako unta siyang tug-anan nga naabtan gyud ako si Karen dito sa sud sa kwarto ni Senyor Emilio. Kay dunay gipangita. Unsa? Unsa may iyang gipangita? Ingon niya, gisugo ko no siyang Senyor Emilio nga pangitaon ng armas nga tuwa ko no nabutang sa ilang skatri. Pero duda na ako. Dili man armas ang ipakuha ni Senyor. Kundili kadtong kwarta. Spiya ginis Karen ni Senyor Emilio da. Butoy, doon na lang ko ihangyo nimo, ha? Unsa man? Kanang giingon ba ana nga may kalabutan si Karen ba kanang imong giingon karon? Ayaw gyud nag-isumbong ni Milan nga naa si Hazel. Ha? Nakasabot ka karon sa gibati ni Hazel. Murabag naa siya sa tunga sa usa ka pinatyanay. Ang aabot ko ipasabot nga naa sa tunga si Hazel ug wa siya masayod kinsay iyang labanan. Kontra si Senyor Emilio ug si Milan. Og salbahe si Senyor Emilio. Gusto niyang pasipad-an ang kaugalingon niyang anak na si Hazel. Og salamat na lang kay nakaikyas dayon kini. Og si Milan mo igihimo niyang hero. May kasuko man god si Hazel sa iyang amahan tungod sa iyang pagpasipa unta niini. Pero dili ikalimod nga bisag may kayugot siya sa iyang amahan. Pero mubati gina siya niini tungod kay dugo man siya sa iyang dugo. Iyagod ng amahan. Naaron siya sa tumang kalibog. Busa, dili maayong punan pa ang kalibog sa iyang panghuna-una karon sa mga panghitabo nga makapalagot ni Hazel. Mao ba nang? Kani adto pa, doon na nabikil ang panaghigalain nilang Hazel o Karen. Tungod kang Milan. Wa may misorte na ako, no? Pero klaro sa lihok ni Hazel. Ingon man, ang lihok ni Karen nga gusto sab siya nga magpapapil sa kinabuhi ni Milan. Nakabantay di ka nang? Ay, dili man gyud gikan sa akong sabakan si Milan. Pero dugay ko siyang gikauban, Butoy. Busa, suhito na kaay ko sa kinaiya sa akong anak. Mao gyud. Kabantay gibito ka na nang. Gitugon gyud ko ni Hazel nga bantayan si Karen. Maulagi na, Butoy. Muhangyo ko. Nga unsa may imong nasayran bahin sa kalihukan ni Karen. Ayaw na lang nag-isulting Milan, ha? Kanang naas Hazel. Na, samot ka sa amok. Ang una-huna ni Hazel. Ikaw na sulti ni Dong Milan nang ha? Nga ako yung naabtan si Karen dito sa kwarto ni Senyor Emilio. Nga doon nagipangita. Sige, Butoy. Naanak na lang, ha? Hain man ron si Karen. Ambot, asa ka to siya nang? Nidali magbiya sa bay asyenda. Sigurado gyud tuwag itong Senyor Emilio.
Salamat nga niya kay Karen. Oh, hay naman, ha? Napakyas ko, Nyor. Tungod di butoy. Unsa? Nasudlan ko niya, Nyor, nga nag-irog sa imong katre. Ako lang ganito sing giingnan nga armas mo imong gipakuha na ako, Nyor. Migara dek mayos butoy. Balimbing ka ayo, Nyor. Og maayo nang masayod ka. Nakuha niya ang kwarta o gihatag ni Milan. Litse! Mahilabtanon! Mga kawatan! Oh, Nyor. Dadon ako nila sa siyudad. Dito sa city jail. Dilin ko maghahimo sa pag-ikyas dito. Wa day kay gipangayo ag tabang sa mga pulis din, Nyor. Huwag midawol na ako. Oh, dili mahimo. Kinahanglan makaikyas ko din eh. Kinahanglan madago si Hazel sa akong pag-ikyas. Nalipay kayo kung anangan nimo. Gusto lang namong masahiran, Dre. Unsa pa'y kuwang sa mga requirements. Magminyo kagyud di ay Milan. Magbinyo, Dre. Mawa pala ni akong mahal. Na, mukat-kat yun kus punuan sa lubi. Kat-kat, gyud? Gusto ko mahal nga makasal din na. Intras, di ka pa mabdos. Kinahanglan nga nindot kang tan-ahon sa imong bridal gown. Nahadlo ka nga maparehas na ako? Basta, kinahanglan yun nga magpagkasal na ta. Aron din ako mahadlok nga mawakan ako. Nganong mawa man si Hazel? Gwapa, rabin akong mahal, Dre. Tingalig, dagiton sa mga pirata. Saba ka di maaloy. Kalayo gud anang mga pirata. Basta. Gusto na kong maasawa na gilda ko ang akong mahal. Ang saman mahal. Papay tiil sa usa ka bata nga nanikad sa imong tiyan. Ay, ambot lang kaha, mahal. Dre, di niya basab ka sila nga akong mga ginikanan? Wa. Sigurado ka, Dre? 100% kung sure ana Hazel. Nakita ko kamo nga migawas gikan sa kumbento. Magpakasal mi sa kong mahal, Sir Dean. Usaw niya kasama nga sponsor, ha? Uy, ngano kahang mubalibad man kuno? Sa ato pa, mag-una ang kasal, una ang imong review, Milan? Maingon yun diyan, Sir Dean. Hangtod sa bang akong mahal, kinahanglang ipadayon niyang iyang lo. Kinahanglan pa gyud na, mahal? Kinahanglan good, mahal. Diba? Pangandayo man natong duha nga mamahimong professional. Ato gining ipadayon. Okay sa bang yung hunahuna. Total, mga batang umamsab mo. Basta, usa ka sa mga sponsor sa mong kasal, ha, Sir Dean? Oh. Ngano nang unang manta? Isudoon ko lang ang Bay Hacienda, mahal. Dali na. Dali na, mahal. Dili ko ganang mo tanaw pa sa bisan unsang napundar sa demonyo kong amahan. Kung ato nang ipagba, mahal, unya butangan na to karatula. Hacienda Kaba-Kaba. Hacienda Kaba-Kaba? Yes. Di ba nagsugod bang gid ang atong pagminahalay tungod sa mga kaba-kaba? Bitaw no, mahal. Tungod sa kaba-kaba. Maghimo og daghang kwadro sa kaba-kaba. Unya, mao ni atong iadorno sa tanang bungbong sa mong bahay. Nga naman di ay mahal. Dili ka komportable sa atong gipuy-an karon? Komportable man. Pero dako nga akong pagtuo nga mao ginang dapita ang giugbukan sa kumaginikanan sa Bay Hacienda nga ilang gipuy-an. Ayaw na lang ko pangutan na, mahal. Total, musunod naman ko asa ka gusto mo puyo. Sige na, mahal. Mamawag ita. Di ko gusto masuko ka. Total, hapit na masad mahuman ang gipaayo kong bahay. Mao na lang to'y atong buhatong paraiso.
Paraiso Kaba-Kaba. Kinahanglang maning kamot yung kag ikyas gikan din hinyora. Magpakasal na ra ba sila si Milan o Hazel? Dili! Ay, katog na diya. Ayaw bang hilabot? Huwag ka lang masayod unsa kasakit alang nako ang ni ako din eh. Nakahukaw ka sa ubang nga togay. May mo bang mudool ka nako? Doon ako isolte. Katog na diya. Kung gusto kag minilyon nga kwarta, ako ning ihatag nimo. Wow! Libre ka ng musudong sa mga kaba-kaba? Karen? Nakasiguro kung malipayon ka sa imo karong kinabuhi uban ni Milan. Og nalimta nimo ang tahaw nga mo ay nagpadako nimo. Naminggar ka ba, Karen? Kamatuoran ang akong gihulagway nimo. Ikaw, malinawon og malipayong na tuog matagabi. Samtang ang imong amahan, gikuninitan sa mga lamok. Hain man imong konsensya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!